Mayong adlaw kanatong tanan labi na gyud sa Barangay Quinuma Norte and sa 50 ka barangay sa Ozamis City. Labi na gyud sa inyong Ma'am Dazzle sa Asenso Channel. Maayong adlaw natong tanan. Okay, diretso na dyan ko sa punto. Sayra na mo karong hapon na bago lang yun. Nag-tender ka sa imong resignation sa punong barangay of Quinuma Norte. So, pwede na ito i-share sa mga travel viewers karon. Siyempre, daghang nangutana, daghang na-shock appearance ni. So, what prompted the resignation? Nga nung may hawak ka sa imong position as punong barangay of Quinuma Norte? Yes, ni-resign ko sa ako ang isip pagka-barangay kapitan kay gusto na ko nga mapokus ko sa kuang trabaho sa suporta o pag-implementar sa mga proyekto ni Congressman Indy Waminal o ni Congressman Ando Waminal sa District 2 o sa labi na gyud sa District 1 kay dili lang man ang Asenso Pinoy nga nag-focus din sa ato ang lugar kundi nationwide ba ang Asenso Pinoy. So muadto ko sa mga laing-laing lugar nga unsay sugo ni Congressman Indy Waminal sa ako so ako ang pagabuhaton labi na gyud sa mga proyekto o mga pag-implementar sa maong proyekto. Okay. So, magtanaw karon mapasabot nato sa ilaha nga kabahin ni sa mo full-time na ka sa imuhang posisyon or trabaho itahas kanimo ingon nga Asenso Pinoy Coordinator? Yes, isip Asenso Pinoy Coordinator, ako ang i-focus gyud nako ang ako ang trabaho kay tungod gusto po ko nga makatabang dili lang sa akong barangay, gusto po ko nga makatabang sa uban nga mga dapit o area. Okay. So nag-mention ka nga Distrito 2 and of course including District 1. Yes, oo. And uban pa mga area. O uban pa mga area kay nationwide man ang Asenso Pinoy. Ug unsay mga sugo ni Congressman Indy Waminal nga kabayan sa Asenso Pinoy, akong pagabuhaton. Dili po ko kuan sa isip barangay kapitan sa Quinuma Norte kay og mag-focus ko sa maong trabaho mao nga ni-resign ko kay akong gusto nga wala na bitoy makuan ako sa barangay kining dili nako ang barangay dili nako mabiyaan. Dili na nako pwede na nako mabiyaan kay og barangay kapitan pa ko hantud karon nga focus ko sa kontrabaho so mabiyaan ako ang barangay so mao nga ni-focus ko ni-resign ko para padayon ako ang trabaho. Kumbaga mapasabot nato sa mga televiewers na kini nga desisyon nga pag-resigning ka punong barangay sa Kinuman kay ang iyang position before as kapitan sa Kinuman mura pag nalimit mapugnan ang kadako sa imong trabaho for Asenso Pinoy kay doon naman kay mga responsibilidad sa barangay. Yes, ako po isip barangay kapitan sa Barangay Quinuma Norte, proud po nako nga sa ako ang paghawa sa 12 ka tuig na ko nga serbisyo sa isip barangay kapitan. Proud nako nga daghan ko og mga na agi sa barangay labi na gyud ang ako ang barangay hall akong ipanghambog akong barangay hall nga pinakataas o pinakadako sa tibuok barangay hall sa Misamis Occidental. Og labi na gyud sa ako ang isa ka una nga akong barangay kinira nga barangay Quinuma Norte ang duha ka buok barangay hall nga nahimo cover court ug uban pa labi na gyud sa mga karsada nga nahatag sa proyekto sa segundo distrito ni Governor Henry Waminal ni Congressman Ando Waminal nga halos-halos na puros na gyud simentado so naamagali mga kulang gamay pero sa umaabot makumpleto na ang maong mga proyekto. So before ko nagbiya sa Barangay Quinuma Norte, proud ko isip barangay nga ako nagyan ang Barangay Quinuma Norte.
Of course, masabot na nato. Congratulations kap kay dako jud kaayo kag nahimo for Kinuma Norte. Makayong kita nga model barangay, and then during kung andos time iya medyo tugitan ang murag dito mabira ang pag-asenso sa Uzamis kay of course makita nato nga huot na sa syudad, so amin diri sa sentro sa Ubos, so pwede na gyud nato nga dadon ang kining development ang pag-asenso sa Uzamis. So we're sure nga kagibuyan naman nimo ang imong posisyon as punong barangay of Kinuman. Kung unsa imong nahimo for Kinuman, murag gawas of course sa liderato nila kung ando, kung hindi for Asenso Pinoy, ang imong maayo, ang nahimo as kapitan sa Kinuman, mas mapadapat o mapatabang ko nimo sa Asenso Pinoy o sa mga programa niini. Yes, mao na akong gusto nga dili lang sa barangay Kinuma Norte ang leadership nga matagamtaman sa mga tao sa barangay Kinuma Norte. Gusto po nako nga madala sa uban nga mga lugar nga akong adtuon isip General Coordinator sa Asenso Pinoy nga magpadayon ang maong mga programa sa Asenso Pinoy ni Congressman Indy sa tuang probinsya. Okay, as General Coordinator ba Asenso Pinoy, pwede may mangumusta na lang po sa imo hakap kaning ang atong programa, ubay-ubay na gyud ang mga natabangan, and siguro maka-share ka sa amo kung unsay epekto niini nga programa ang natabang niini sa katawhan. So ang Asenso Pinoy, grabe yun. Sukad pa sa una, ang atoang Asenso nga amahan, Governor Henry Waminal, si Congressman Ando, nga ang Asenso, daghan gig natabangan. Una pa, din sa kining Uzamis, karon gipa kunayap sa tibuok probinsya, dili lang sa tibuok probinsya kundi sa gawas pa gyud nga naabot si Congressman Indy sa Asenso Pinoy Party List. So ubay-ubay gyud na natabangan, dili lang sa kung barangay, tibuok probinsya, tibuok halos tibuok Pilipinas kung nagpatabang nga naglisod ang Asenso Pinoy, mao gyud ang maong mo tabang andam nga nindot kayo ang ilahang programa sa mga ato ang liderato diri sa probinsya. Kay zero bill ang maong pagpadangat nila sa tabang. Kay ang ubang mga lugar wala man ko kadungog og mga ingon ani nga programa, ang Asenso lang. Kay daghang kay ga-appreciate sa ato ang laing-laing lugar nga maayo ang Asenso, nga ginaot ko nga kinipod ang ato ang sa probinsya nga gusto nako nga kita magkayusa isip Asenso nga ang ato mga lideres, mga visionary adunay mga plano para sa kaugmaon, dili lang sa mga proyekto kundi sa mga kabatan-unan, labi na gud sa atong one family one professional o sa ato ang mga kanang gitabang sa Asenso, medical assistance, pre-funeral medical pre-funeral services o uban pa labi na gyud sa mga programa ni gobernador sa probinsya. Okay, Kap. Of course, final question ako, pero kung naakay gusto nga ipalapnag pa, pwede na ito maiskutan. Naiskutan na nato nga dako kay kag nahimo for Kinuma Norte. So nga murag relax lang ka nga murag masaligon ba ka nga mubiya sa imong posisyon, do na bay makapuli nimo nga equally capable nga mahimo pud niya or labaw pa ganit siguro kung unsay nahimo nimo para sa imong barangay. Ako kampante ko sa ako ang pag-resign isip barangay kapitan kay nakita po nako nga samo ang kining team sa council sa barangay, aduna ko'y mga barangay council nga supportive kaayo. Dayon kabalo ko nga kaya nila nga mapadayon ang ato ang mga programa sa Asenso para sa maong pagdumala sa barangay. Kabalo ko nga naa sa gasunod, naa sa ni police ako ug mga konsehal nako nga supportive kaayo kay kami gusto nako nga isip leader, gusto nako nga kining kami magkayusa. Isip leader dili siya bungkagon og namagali mabungkag, isip leader ato gyud nga ipunon para mobalik ang atong kining grupo nga dili bungkag. So kampante ko nga
resign isip barangay kapitan. Kay kabalo ko sa gasunod dunay visionary po, napoy kaalam nga mosunod ug mapadayon sa ato ang agi sa barangay Kinuman Norte. Okay, this is not goodbye. Kinaraman yun ka. Murag, ibutang lang nato nga mo move ka into a greater responsibility nga mas dako pud og mahimo dili lang para sa mga usabisnon pero sa butang ta sa mga Pinoy para sa Asenso Pinoy. So siguro kuan na lang message for the taga Kinuman Norte sa mga usabisnon nga temporarily ni-step down ka from your position, and of course katong mas daghan pa nga katawhan nga mas serbisyuhan nga maubugan ka Sa akong barangay akong iuna, daghan kayong salamat sa katawhan sa barangay Kinuman Norte sa inyong pagsuporta sa ako isip tulo ka termino nga akong pagserbisyo 12 ka tuig sa serbisyo isip barangay kapitan. Thank you kayo sa inyo nga og wala mo dili nako human ang ako ang mga plano sa ato mga plano sa barangay kay inyong pagsuporta og hugot akong nabati sa akong kasing-kasing og gunahuna nga love ko ninyo isip barangay kapitan sa barangay Kinuman Norte. Wala bisan og step up nako pero naalagyapon ko ninyo uban. and then of course sa mas kadaghanan nga maka-enjoy sa inyong servisyo nga general coordinator nga full-time na din na magserbisyo for Asenso Pinoy. Isip General Coordinator, ug asa ko i-assign ni Congressman Indy Waminal dili lang diri sa Misamis Occidental. Willing ko ug asa ko niya dadon kay ako karon mauna nga daghan kayong mga plano si Kong Indy Waminal nga nagpaabot na pud ko sa iyang tawag nga iya kong patawag sa Manila kay daghan kayo siyang isugo nga trabaho sa kuha. So mora to uban sa kuang mga kauban sa liga ng mga barangay sa Osamis sa inyong suporta ug panag-uban nato sa 12 ka tuig nga pagserbisyo isip barangay kapitan. Daghan kaayong salamat sa inyo og ani ara ko sa Misamis Occidental magkita-kita ra gyapon ta ug usbon ko daghan kaayong salamat ninyong tanan labi na gyud una ang ato ang three pillars si Kong Gobernador Henry Waminal, Congressman Ando Waminal, Congressman Indy Waminal ug ato ang ni Mayor Sam Puentes nga naga always ga support sa kuha isip barangay kapitan. Daghan kayong salamat o maayong adlaw natong tanan. Kauban nato karon ato ang bagong punong barangay sa barangay Kinuman Norte, one of the most progressive na barangays din sa Dakbayan sa Ozamis. Dako kayo ning opportunity for us, dako pud kong kaning honor na first interview ever ni Kapitana maayong adlaw. Imong panibaya sa mga televiewers sa Asenso Ozamis News Channel. May hapon natong tanan no. Isip nga bagong punong barangay sa barangay Kinuman Norte. Magpasalamat kog dako para sa taga Kinuman Norte nga isip nga ako na karon ang inyong punong barangay nga ang nasugdan sa ato ang pagsugod sa ato ang kalambuan sa atong barangay nga mapadayon ang mga proyekto ngadto nga ako na ang isip nga magdumala sa atong barangay nga ang mga proyekto nga atong nasugdan nga mapadayon alang sa kalambuan sa atong barangay. Of course, makaimutan dili kung gipud ka bag-o sa serbisyo publiko, sa serbisyo sa panggobyerno kay pila ka tuig na pagkamanan konsehal sa barangay. Sa akong pagkakonsehal is mag 8 years na mi. Tapos nakita na sad namo nga ang improve sa among barangay nga nasugdan sa among barangay kapitan nga si John Ignacio nga padayon lang gyud para sa Asenso Barangay Kinuman Norte nga isip nga serbisyo para sa mga katawhan. Okay ka.
8 years na nagserbisyo as barangay kagawad, and then of course ang imong bana mo ay former na barangay captain sa Kinuma Norte. So makaingon ta nga ang imong exposure ba gawas na kagawad ka, katimbang ko kan Kapitan Jun sa iyahang pagpatuman sa pag-asenso sa Kinuma Norte. So tagaan na kanong chance na manawagan sa mga kinumanon sa ilahang suporta nga under your leadership padayon ang asenso Kinuma Norte. Para sa katawhan sa Kinuma Norte, atong ipadayon ang atong nasugdan nga mga serbisyo nga ato ang makita man sad nato sa barangay nga improve na gyud ang atong barangay, no. Ato lang gyapon siyang ipadayon alang-alang sa pagpaningkamot sa amuang team Asenso Barangay Kinuma Norte officials. Ug atong pasalamatan ng atong mga lideres alang sa tuang party list nga si Kong Indy Waminal o kang atong distrito si Congressman Distrito 2 si Congressman Ando Waminal o sa ato ang governor nga si Governor Henry Waminal nga sila gyud ang naghatag nato og kalambuan para sa atong barangay. Dako tagpasalamat sa ilaha. Og atong mayor nga si Mayor Sam Puentes, usa na to nga pasalamatan gyud siya sa atong mayor sa atong Osamis.